And guys, before our kasoy. Is that true? I don't know. You're laughing. What's cashew? Comment down, please. What is cashew in Cebuano or in Filipino? Please comment down, please. And if you learned something today, also comment down. And don't forget to subscribe to our channel. So, ang unahon natong buhaton kay andamo na to ang chessboard.
nganong shaky kay siya, bityo na ako galinog, day. Kay, ngano naunsa man yun ni siya, day. Sumuoda jud ni ang hinungdan. It's safe kaayo, day. Kanina ang hinungdan ang akong iRobot nga vacuum cleaner nga pwede ra nimo ma-schedule when siya manglimpyo sa tibuok nga balay. So iya yung giahok ang wire sa akong ring light ug sa akong camera. Mao na siya, day. So go na sa palit ani ha. Go na mo sa palit ani. So the link is in the description of my video. O, diba? Commercial. O, iRobot. Sponsorship. Alam nyo na. So, balik na sa atong luto-luto, guys. After a few minutes of simmering, you can now garnish it. Wow, I should garnish. Garnish it with parsley and cheddar cheese. O, maski wala mo'y cheese, okay na sad. Pero mas lamig ko na cheese. Eden or unsa man gani cheese whiz man gani naa sa inyo ha. So ganan ta ko nga kanagaling ini common video guys, sukay-sukayon para ng ubang video ba nga sukay then muinat gali ang cheese yun lami kay tan-aon kana di ba as soon as mo melt siya lami siya tan-aon and sukay-sukay wa jud na achieve guys as in maski unsaon pa na kog slow mo aning pag-edit diri wa jud nay aw jud sa basta mauna na mauna i-finish product dai. So after ani, syempre tikiman time na, di ba? Favorite yun na ako ang tikiman time. Di ba? Labi na, sarap. Pretty good. And of course, mo eksena sa jud kog tilaw, di ba? Piyong-piyong pang bayot. Bayotak ka. Feeling. Alright, that's it for today, guys. Thanks for watching my vlog. See you next time. Oh guys, this video is brought to you by my recipe nga grabe ka organized. O, diba? O, day. Ako lang siya maingon, no? Ayaw na lang siya mo patuga. Kay day ka, boy, kaayo dagmas lang hugasan. Uy!